Pagbasa gikan sa basahon ni Zacarias. Ang Ginoo miingon, pagmaya pag-ayo o katawhan sa Sion, singgit o katawhan sa Jerusalem. Muanha kanimo ang imong hari, muanha nga madaugon ug mapaubsanon nga nagkabayog asno sa nati sa asno. Ipalayo niya sa Ephraim ang karwahe ug kuhaon gikan sa Jerusalem ang mga kabayong igugubat. Balion niya ang mga pana ug makigdait siya sa kanasuran. Ang iyang gingharian maglakip sa tanang kadagatan, gikan sa suba sa Euphrates ngadto sa tanang suok sa kalibutan. Pagbasa gikan sa sulat ni San Pablo ngadto sa mga taga-Roma. Mga igsuon, wala na kamo magkinabuhi nga minanduan sa tawhanong kinaiya kundili sa Espiritu, kung tinuod man ugaling nga ang Espiritu sa Dios anaa na sa inyong kasing-kasing. Kadtong walay Espiritu ni Kristo, dili iya ni Kristo. Kung nagpuyo sa inyong kasing-kasing ang Espiritu sa Dios nga nagbanhaw kang Jesus, siya nga nagbanhaw kang Kristo, muhatag usab og kinabuhi sa inyong madunot nga lawas pinaagi sa iyang Espiritu nga anaa kaninyo. Tungod ni ana, mga igsuon, obligado kita sa pagkinabuhi dili sumala sa tawhanong kinaiya. Kay kun magkinabuhi kamo nga minanduan sa tawhanong kinaiya, mamatay gayud kamo. Apan mabuhi gayud kamo kung pinaagi sa Espiritu, patyon ninyo ang tawhanong binuhatan. Pagbasa gikan sa Ebanghelyo sumala ni San Mateo. Si Jesus miingon, O Amahan, Ginoo sa langit ug sa yuta, nagpasalamat ako kanimo kay gipadayag man nimo ngadto sa mga walay kahibalo kining mga butanga nga imong gitago gikan sa mga maalamon ug sa mga makiadmanon. Oo Amahan, natuman kini kay maumay imong gusto ug pagbuot. Ang akong Amahan naghatag kanako sa tanang butang. Walay nakaila sa anak gawas sa amahan, ug walay nakaila sa amahan gawas sa anak, ug kadtong mga tawo nga buot sa anak nga makaila sa amahan. Duol kamo kanako, kamong tanan nga gikapuyan ug gibug-atan sa inyong gipas-an, ug pagpahulayon ko kamo. Isangon ang akong yugo, ug sundan ninyo ako kay malumo ako, ug mapaubsanon sa espiritu, ug makapahulay kamo. Sayon ang yogo nga akong isangon kaninyo, ug gaan ang ipapas-an ko kaninyo.